Mayong buntag mga igsoon ug happy Sabbath day sa tanan. Daghan salamat usab sa mensahe sa awit nga gihatag sa atong mga kaigsoonan. Karong panahon na mga igsoon ni anata sa atong lesson review for this quarter. So ang atong lesson karong semana mga kaigsoonan kini dako usab nga ikatabang sa atong padayon nga pag-alaga diya sa atong Ginoo. Gani before sa atong lesson review, akong ginahangyo ang matag usa sa pagduko sa atong mga ulo alang sa usa ka pagampo. Labing gamana na mo Ginoo kami nagadol diya kanimo karon. Dako ang among kalipay ug ang papasalamat diya kanimo. Tungod sa imong kamayo sa matag usa ka namo. Nga hangtod sa karong panahon, kami nakahimo sa pag-alaga diya kanimo. Nakahimo sa pagdaog sa mga pagsulay nga mabuhat sa among kagalingon. Kami nagapadayon sa pagtuon sa imong mapulong karong panahon na. Hinaot pa nga ikaw pinaagi sa presensya sa Balay Espiritu Santo. Mao mag-abli sa tagsa namo kasingkas ug una-una. Nga among masabtan ang imong mga pulong o kini makahatag og dako sa among kagalingon samtang kami nagpadayon sa pag-alaga diha kanimo. Daghang salamat sa imong pakiguban kanamo karon muntaga. Kini among ginatugyan sa ngalan ni Jesucristo nga among maluluwas. Amen. For this quarter, brothers and sisters, niya natas sa lesson 3. When your world is falling apart. Ang atong teksto makita sa Isaiah chapter 7 verse 9 gaingon, if you will not believe, surely you shall not be established. So kining atong pagtuon karon muntaga mga igsoon, na sentro kini sa sinulat na Isaiah dinha sa chapter 7. O kini na sentro usab sa pangitabo between sa ginharian sa Juda under the leadership ni King Ahaz ug ngadto sa iya mga kaaway nga mao ang Israel og kini nga tawag nato nga Syrian. So dinhi ato makaplagan karon mga igsoon sa sitwasyon ni King Ahaz, kung unsa kalisod sa iyang kinabuhi during this time. Gani, kung ibutang nato sa sitwasyon mga igsoon, ang atong kaugalingon, diha sa sitwasyon ni King Ahaz, nga ang imong usa ka ginharian, usa kini ka weak, walay igong kusog, nga makig-away ganito sa mga ilang kaaway sa palibot nila. In spite niya na ngaluya na sila, dilikusgan, apan aduna pay laing ginharian nga mas kusog alang kanila nga nag-join forces pagyod aron sa pag-invade sa iyang ginharian. Unsa ka ang atong pagabuhaton kung kita anaa sa iyang sitwasyon? Dine, ato makitaan nga ang kinabuhi ni King Ahaz mga igsoon sa iyang kagalingon murag ang kalibutan na bungkag niyod kay wala na gyud sa mahimo. Kusgan ang mga kalaban nga nagapalibot kaniya. Nagkihanglan siya og kusgan pod nga makig-uban kaniya aron nga iyang ma-overcome kining mga kaaway or kining sitwasyon nga dangerous sa iyang kapanahonan. So, nakihanglan siya og usa ka tawo nga ma-establish ang iyang pagsalig aron sa pakig-away sa mga gingharian usab nga nagapalibot kaniya. Then eh, usually na isa'y duha ka opsyon. Musalig ba siya? Muduol ba siya? Dito sa
Ginoo nga mas powerful or muadto siya sa laing hari usab aron nga magatabang kaniya. Remember, brothers and sisters, nga ang iyang mga kalaban during that time mao ang Israel, Syria, ug aside from that aduna pay mga Philistines o uban pa mga nasod nga nakapalibot kaniya, nga nagaaway kaniya. So during that time, pertigyod ang kulba ni King Ahas. Nagkinahanglan siya og usa ka powerful nga tawo nga iyang buhaton nga ali nga makiguban kaniya, pakigaway ni aning mga tawhana. So karon atong pahisgutan, ato kini i-divide ang chapter 7 aron ato gyud masabtan kung unsa ang gisgutan din na sa Isaiah chapter 7. Chapter 7 verse 1 to 2. Pag-eskutan nato ang dangerous times. And then, sa Isaiah chapter 7, verse 3 to 9, believe to be established. And then, Isaiah chapter 7, verse 10 to 13, ask for a sign. And then, ang Isaiah 7, verse 14, the sign, a virgin and a child. And then, ang katapusan, Isaiah chapter 7, verse 14, Emmanuel, God with us. So, atong paiskutan ang una mga igsoon. Dangerous times. Naingon din eh. And it was told to the house of David, saying, Syria's forces are deployed in Ephraim. So his heart and the heart of his people were moved as the trees of the woods are moved with the wind. So din yung mga igsoon sa story, nakit-an ni King Ahas o kubang mga tao sa Judah nga naanagyod ang mga kalaban nagaposisyon ni Gud sa pagsulong, pag-invade sa iyang ginharian. Ilang gibati ang kahadlok, ang kakuyaw sa ilang kagulingon. Remember, King Pekah mao ang leader during that time sa Israel. Then si King Rezin mao ang hari sa Syria. Ready to invade Judah mga igsoon. So perting kakulian or kabalaka sa mga katawan sulod sa Judah. Those were not good times for the kingdom of Judah. In spite nga ang ready nga mo invade gikan sa Israel o Syria, apan ang Edom o ang Philistine, kapadayon sa pag-trouble gadto sa Judah. So, dini, ang Syria o ang Israel, gusto nila nga ila makanker ang Judah aron mabutang sila usa ka tawo nga mao man leader nga maka pangita usab og suporta nga mao makatabang kanila to invade sa Assyria nga maong powerful usab nga ginharian during that time. They did that to become stronger because Assyria was become a serious threat. They were boasting their military power under the reign of Tiglath-Pileser III, mao kining hari sa Assyria. Impious King Ahas asked Assyria for help. So dito siya si King Ahas mga ison nangayog tabang sa Assyria. Kay powerful man kini siya. Instead noon ta muduol siya sa Ginoo apan siya dito miduol sa Assyria aron makatabang kaniya. So adunay offer nga gihimo aron nga makonbinsi ang Assyria nga hari nga mao makiguban kaniya. Atong padayon noon ang teksto mga igsoon sa verse 9. Dini na ta sa believe to be established. Ingon din eh, if you will not believe,
surely you shall not be established. So during the time, si Isaiah, miadto ni Gyud dito sa kay King Ahas. Iyang explain, King Ahas, nagkahanglan nga ikaw, muduol balik diya sa atong Ginoo. Kay walay laing tao nga makatabang kanimo aron sa pagkaway ni ana mga imong kaaway sa palibot nimo. Dini, ato makitaan mga igsoon, nga nung ang Ginoo, iyamang gitugutan nga ang Juda makaangkon sa mga sitwasyon nga sama ni ani. Nga naman, tungod kay ato makitaan nga si King Ahas mga igsoon, wala na'y pagtaho diya sa Ginoo nga makitaan sa iyang kagalingon. Kay sukat-sukat nga dagan ang hari nga miagi dina sa Juda, apan kini pa lang si King Ahas nakahimo sa pagsakripisyo sa iyang usa ka lalaki nga anak dina sa ilang Dios-Dios. Grabe gyud mga igsoon, wala na gyud reverence ngadto sa atong Ginoo mga kaigsoonan. Mauna nga ang Ginoo nagpangita gyud og pamaaging nga adunay trouble nga mahitabo sa kay King Ahas aron makit-an nga dili gyud maayo ang iyang ginahimo. Isaiah visited Ahas along with his son Sher Jasob. A remnant shall return. Aminin nga na sa pangalan sa iyang anak. He gave the king a message of hope and begged him to trust God, God's power. So din yung mga igsoon, gidala ni Gyud ni Isaiah ang anak nga nagpasabot nga a remnant shall return. Apan atong mamatikdan din yung mga igsoon nga murag lisod Gyud ipasabot sa kay King Ahas mga kaigsoonan. Ingon pa si Isaiah, salik lang sa Ginoo kay kanang mga giyakadlukan ni mga hari dina sama ni Pika og ni Resen, dili na sama lang kana sa aso sa tubangan sa Ginoo kung ikaw magasalig lamang diya sa atong Ginoo. Ang ilang ginharian, ang ilang kagalingon as powerful, dili ka na makastan diya sa atong Ginoo. Apan mga kaigsoonan, sumala sa Isaiah, wala gyud nagtuo si King Ahas sa explanation ni Isaiah. Tungod niya na mga kaigsoon, naingon sa Isaiah, ang Ginoo nga ito sa kay Isaiah, ingnaki si King Ahas, unsa man gyud ang imong gusto nga sinyalis aron ako ipakita kanimo nga ako andam sa pagtabang kanimo. Pangayo lang unsang sinyalis ang gusto nimo. Unsa kalalom kana, unsa kataas kana, kay akong ihatag, akong tubagon ang sinyalis to prove nga ako andam sa pagtabang kanimo. God's power was at the disposal of impious human being. Ask for anything you want to. God was willing to give Ahas anything he asked because he wanted to light his heart with faith so he would return to him. Mao ka nang pahitabo mga kaigsoonan. Apan si King Ahas dili gyud gusto nga dawaton ang invitation sa Ginoo. Wala gyud naabli iyang kasing-kasing. Tungod niya na sa pag-reject ni King Ahas, sagi hatag kaniya sa Ginoo, naundang ang taon si Isaiah mga igsoon sa pagsulti or sa paghangyo ngadto sa kay King Ahas. So sumala sa verse 13, din na, he reproached Ahas for this
disturbing my God. Wala na gyud nagsulti-sulti si. Wala na gyud paghangyo. Dina gikan sa kay Isaiah ngadto sa kay King Ahaz mag-ingson. So ang resulta tungod sa iyang pag-reject sa gihangyo ni Isaiah or sa Ginoo pinaagi kay Isaiah apan ang Ginoo mag-ingson nagahigugma gyapon ngadto sa iyang mga katawan. Wala gyapon gi-reject sa Ginoo ang iyang mga katawan in spite nga ang leader during the time gi-reject ang usa ka powerful nga mao ang atong Ginoo. So ang resulta, ang Ginoo na mao ang naghatag og sinyalis alang sa kay King Ahaz. Maingon sa Isaiah chapter 7 verse 14. Therefore the Lord himself will give you a sign. Behold, the virgin shall conceive and bear a son. So dinhi mga igsoon, naglibog si King Ahaz unsa may gyud gipasabot ni Isaiah nga dunay usa ka babae nga manganak, usa ka virgin nga manganak, nga ang anak mao ang remnant. God chose the sign himself in 2 years before a child was conceived, born and mature enough to be able to distinguish between good and evil, the two enemy kings would no longer exist. So before nga katong during the time nga before nga nabuntis nanganak og na-mature ang baby nga mao si Jesus Christ, nawala na katong duwa ka hari nga andam sa pagsulong kanila during the time. So dinhi mga igsoon, ang gisgutan dinhi nga word virgin used in this verse during verse doesn't imply to sexual virginity but sa, nag-imply kana ngadto sa pagkabatanon. Therefore the immediate and future fulfillments of the prophecy is clear. Giingon din ni nga ang mother immediate katong mother nga gisulti ni Isaiah during the time mao ang asawa ni Isaiah. Ang future mao si Mary. Og ang gisgutan about sa anak, ang immediate mao kining ingon nga si Maher Shal Al-Hasbas. Og ang future mao kini si Jesus Christ. So daghan mga teksto mga igsoon sa Biblia to prove that the sign as reference to Jesus as the Messiah, tagaanta mo mga teksto, kamo na lang basa niya na maigsoon, nga nag-prove nga ang Messiah, mao si Jesus Christ. Isaiah chapter 9 verse 6 to 7, Isaiah chapter 11 verse 1 to 5, Matthew chapter 1 verse 21 to 23, and Matthew 3 verse 17. Mabasa nato ni na maigsoon to prove nga kining Messiah nga gisgutan dito sa kapanahonan ni King Ahaz mao si Jesus Christ. Dinhi maigsoon kung atong tiwason sa pagbasa ang chapter 14. Gisgutan dito nga katong usa ka bata nga mugawas as a remnant mao katong itagon siya nga iyang pangalan mao si Emmanuel. So si Sister White is the Bible commentary nangisgot the name Emmanuel was a sign name ordained of God to testify of his purpose for Judah at this time. The Emmanuel sign would testify to God's presence with his people to guide, to protect, and to bless. Beyond the immediate and future fulfillments of the prophecy, it is also a universal promise. God is always with us, even
when we're going through hard times. So katong giskutan dito maigsoon, Emmanuel, God is with us. Sa karong panahonan, naagyapon ang Ginoo gauban kanato mga kaigsoonan. The same God that was with Jacob in his tribulation and with the three young Hebrew men in the fire has promised to be with us too. So adunay mga questions din mga igsoon nga nakinahanglan usab sa atong pagtubag. So karong buntaga, karong panahon na, gusto po ko nga ang matag-usa ka na to, makahimo sa pag-participate sa atong gamay nga interaction. Napamantay 15 minutes. So, in this lesson mga igsoon, nga atong natunan, gisgutan nga, God is with us. But in spite ni ana mga igsoon, nga ang Biblia mismo, nga nagingon nga God is with us, sama usab sa kapanahonan nila ni Daniel, katong tulo niya kay higala, nga anaa sila sa sitwasyon nga lisod yun. So, sa diha mga igsoon, nga kita nasayod, nga ang Ginoo makig-uban ka na to. Unsa man yun ang diferensya mga igsoon? In facing trials and tribulation nga maabot sa atong kagulingon, nga kung nakahibalo kita, nga ang God is with us, what is the difference by knowing that God is with us in facing those trials and tribulation nga maabot sa atong kagulingon? Compare nga wala tanasayon mga igsoon nga God is with us in facing trials and tribulation nga maabot sa atong kagulingon. What is the difference, mga brothers and sisters? Unsa man ka nga maabot ang pagsulay sa atong kagulingon, lisod yun sa pagtubang sa mga sitwasyon, problema, mga temptation nga mag-abot sa atong kagulingon, makaingon itong grabe bang yun eh. Sama sa sitwasyon ni King Ahas, nga wala na, di na sa kabalo kung unsa iyang pakabuhaton. Naapay propeta nga muduol kaniya nga mo-explain maokay ni mong baton apan kianglan magyusag powerful nga magatabang kaniya apan sa atong kapanahonan mga igsoon naghan magyutag mga referensya sa Biblia nga ang Ginoo nakiguban ngadto sa imong katawan in times of troubles, in times of tribulation apan nakita nato nga sila nakaangkon og kaluwasan sama sa tulo ka higala ni Daniel. Sa atong kapanahonan, mga kaigsoonan, unsa ang diferensya to face tribulations and trials in our life? Nga kita nasayod nga ang Ginoo nakig-uban kanato. Compare nga kita wala nasayod nga Ginoo wala nakig-uban kanato in facing trials and tribulation. Any from brethren, please? Si Ate Nalsaro, murag na siya. Ako gihangyo si Sister Iris. Si Sister Nalsaro daw. Ikaw lang sa, siguro magkuhan kay para di na ako mabiyahan. Paliyog lang ako kajot lang. Dapat ba tayo mga 10 minutes? Sige, te, it's your time. Okay, nana. Okay, may buntag sa tanan. Ang imong pangutana unsa diferensya kadtong wala mahibalo og nasayod? Adunay gyud diferensya tungod kay kadtong wala mahibalo nga si Kristo ang ato ang manluluwas og si Kristo uban kanato karon og i-compare kanato nga mga kaigsuonan nga nahibalo na, dako jud mag og diferensya. Kay kung kita, kung nahibalo ta nga ang ginuuban ka nato, musalig yun ta. Pero, dipindi sa atong pagtuo sa Ginoo. Kung nagtuo ta nga siya uban ka nato, bisan pag unsay mahitabo sa kalibutan, bisan pag unsay mga dakong pagsulay maabot sing kinabuhi, mubarog yun ka. Kay ang imong pagtuo,
Depende mga kaigsunan. Kung gamay kag pagtuo, gamay pagsulay. Pero kung dako kag pagtuo, dako pugag pagsulay. Kay nga naman, dili mang katagaan sa Ginoo o pagsulay nga dili nimo mabarog. So, depende ka na sa imong relasyon sa Ginoo, ang imong communication sa Ginoo, ang imong pagka-faithful nga tinugyanan o igsuon, diha makita kung unsa ka kamatinud-anon sa Ginoo. So, sa mga pagsulay. Busalingonte, nga by knowing God or by knowing that Jesus Christ is Emmanuel, nga maong nakig-uban ka na to, mahimo tang makadaog sa mga pagsulay nga maabot sa atong kagalingon? Depende sa imuhang pagtuo sa Ginoo. Okay, thank you. Okay, atag doon na to kay Pastor Willie. Atong tanawo ng lesson nga makuha nato kay Ahaz sa panahon ni anang panahon na kay na divide man na ang kingdom, two kingdoms, sa south and the north. O alcancing yun si Ahaz mga kaigsunan, kay duha man lang sila. Kay duha at 12 man na, 10 ang dito sa north. So, ang north, pwede yun nag-alay yun sila tanan, Syria and Israel. So, wala yun si arang mga saligan kung military ang iyang isgutan. Ang diferensya kay Ahaz, bisan tuod nga na ay Ginoo nag-offer na sa Isaiah na ang Ginoo, as and it will be given you, bisan patuod. Pero, you know what? Ahaz did his own self, ang iyang kaugalingon nga puwersa. So, kusog man ang Assyrian nga adto, kay Tiglath-Pileser, so, may paandini ko, kay kusog man eh. Hindi ni mabungkag. So, tama. Asa siya nagkuha puwersa? Tawhanon. Sa tao. Mupo na, unsay diferensya karon o kani adto? You see that? Usahay sa atong pagtilaw sa atong panahon karon, the church. There are lots of tribulations and challenges. Usahay asa ta mo adto? Adto sa church o adto sa gawas? Adto sa uban nga saligan nato, sa lapi o sa atong pagtuo? Mao na ang challenge dinha. Walay diferensya makigsunan ang challenges kay adto spiritual, espirituhanon. So Ahaz believed that he could conquer with Assyria nga iyang ally si Tiglath-Pileser. Muna nga ang diferensya, wag yung diferensya, nagsalig sa kaugalingon, nagsalig, gireject niya nga ng Ginoo. You see, ingon pa sa Ginoo, I ask and everything. Gireject niya. Pag kanindot, untak ka niya ito, mas kusog ta karon ng pagtuo, di ba? Hindi na makita ang Ginoo, hindi magsulti sa ato, ha? Pinahig sa pulong, apan, igsoon, we have the faith. Muna nga Emmanuel na yun, no, ang Ginoo, mag-uban yun ka na ito sa tanang panahon. So let's trust God everything in these challenges, in this crisis. Not a lion and one, it's God. So, ang sinsilyo nila is, ang diferensya, walang diferensya. Sa ato, kapakigbaka o kapakigbugno nining kalibutan, it's only God could conquer. So, it's a lesson, no? Klaro ka-explain ni Pastor Willie nga, kung diya sa Ginoo, mangkon gyud ang kadaugan. Apan, ano na ko'y pull-up question, Pastor? Mas maayong ikaw matubag niya ni. Unsa man gyud ang nakahinder ngadto sa kay King Ahaz o bisag sa atong kagulingon nga dili kita makahimo sa pagtuo ngadto sa pulong sa Ginoo nga mosalig lamang kaniya. Unsa man gyud ang nagahababag ni ana sa sitwasyon ni King Ahaz o bisan pa man sa atong kagulingon nga adunay nagbabag nga mosalig sa iyang mapulong nga iyang gihatag kanato. Aya. Yeah. You know, King Ahaz was pila katuig siya nag-reign mga kaigsunan and murag nagsalig siya siyang kagalingon ba? Nga kusgan. Maunang if pride, ang una din na, no, ang iyong paggarbo, gani siyang kagalingon, naghimo man siyang kagalingon, kay gihalad gani niyang anak. He ano ni, offered his son. So siyang una-una, okay na ni. So akong hugot niya pagtuo, nga ako maka... Pero idol man ang giadtuan mga kaigsunan. You see that? So, kang pride and selfishness and that power, kaning authority, power gani, kung maabot sa atong autoridad o gahom, murag, i-will reject na ito ang tanan. No? Murag, ako na lang mayo ani. Ako lang mag-decide ani. So, it is also a
a lesson for us leaders, kay leadership man ni atong gisgutan last week, nga dili bisan leader kita, bisan kwanto kita sa Ginoo, balik yun ta sa atong source of power, which is God. So the pride and the giwala niya ang, baliwala niya ang admonition sa Isaiah, kasi Prophet Isaiah. Mauna nga, you see that? Give me a sign. Unta to. Ang Ginoo nag-offer na yun siya sa iya ha. Oh, I will give you a sign. Pero wala yun siya. I will not ask because it is an insult to God. You see, it's more than like God. It's an insult to God kung mangayo ko. So mauna mga kagsunan, let's be humble and prayerful and humble and ask God protection and power. Wala tayo lang mahimo. Okay, thank you, Pastor Willie. So, humbleness, usa ka na, usahin nga makababag. Ganglan og trust. Apan, dinipod sa atong pagtuon mga igsoon, gisgutan usab nga nawala ang reverence ni King Ahaz ngadto sa atong Ginoo. Yeah. So, posible usab, no? Wala siya, fear. Wala na siya fear. You know, fear is a deep respect and obedience to God. Yeah. So mao na mga igsoon, atong bantayan nga posible ka na makinaya maabot sa atong kagulingon, mao po nang makahinder sa atong pagsalig sa mga pulong sa Ginoo. We should always remember nga God is with us. In spite whatever trials and tribulation nga maabot sa atong kagulingon, God is with us. Katapusan atong pagkabasahon ang gisulti ni Sister White, wala tayo time. Emmanuel, God with us. This means everything to us. What a broad foundation does it lay for our faith. What a hope big with immortality does it place before the believing soul. God with us in Christ Jesus to accompany us every step of the journey to heaven. God bless us this morning, brothers and sisters.